Nabuhay tang tanan pero wala tang masayo Dixon. Kung unsay atong kamatyan, kisay nasayo diri ah. Nagungabot kanimo ang kamatayon, baluan na nimo unsay imong kamatyan. Walay nasayod nato. Walay nasayod nato diri kun kanus sa pud ta mamatay. Kisay nasayod diri nga kanus sa mamatay. Hapit na ba? Dool na ba? O wala po'y bisan usaman nasayod ka nato. Kung diin ta mga tay, sa balay ba? O sa hospital ba? O sa dalan ba? O sa sakyanan ba? Kanang tulo, wala kitay nakasayuran unsay may tabo kanato sa maabot na panahon. Ang ibaluan lang nato, mga mapay ng tanan. Ang naitabo kay Rinan, ang iyang sitwasyon, ang iyang nahimutangan, ang iyang kahimtang, inana po ng atong kahimtang puhon. Ugma damlag. Kung si Rinan gibutangan ng gamay nga kahon, naigo lang siya nga makahigda. Tinabilan og mga tabla, utangan og salamin, kasuluban og mga nindot sa nina. E si Rinan tungguhin pa na wa man kasulob og kuan. Ining barong Tagalog. Inana po na to padulngan puhon. Maghigda tadra, alirungan og tao, hinakan og kapamilya, tambungan og mga higala o mga kasilinganan o mga kaparyantihan. Inya ihatod sa lugnanan, inaana to dangatan. Kay moabot man kanato ang kamatayon. Pero ang pangutana, ready na ba ka moatubang sa imong kamatayon?